So hello mga kabay, maayong gabi ninyong tanan. Welcome back to my channel. Karon aduna na usab ako'y i-share sa inyo ha nga usa ka legit nga application. Bahin kini kung unsaon nato nga masakpan na nga to ang partner o uyab nga aduna sila ka chat-chat kay ilatang giluiban. Pero sa dili pa nako ipadayon kining ako ang video, mao di ay ni ang akong channel, ArisOne TV. So, ug kun ugaling nakatabang kini nimo nga video karon, palihog ko og subscribe sa ako ang channel ug pinduta pod pag-apil ang notification bell para ma-update ka sa ako mga video nga i-upload. So karon kini nga application mao ni makatabang sa atua para mabasa nato ang gipang-delete sa ato ang partner sa iyahang messenger. Syempre kung doon na siya ka-chat-chat nga lain or gibinuangan taniya or giluiban taniya, mag-chat-chat siya og lain. So, atong masakpan kung kinsa ang iyahang ka-chat. Ato pa dyong mabasa kay ma-save ang mga messages nga iyang gipang-delete ani nga application. So, ang pangutana, asa man nato i-install kani nga application? Adto ba sa ilahang nga cellphone or sa ato nga cellphone? So, ang tubag, adto nato ni i-install sa ilahang nga cellphone. Tungod kay nangispiya man ta, so adto jud nato i-install kani nga application. So be sure nga makahulam ka sa cellphone sa imong partner or uyab. So kung imo na siyang na-install dito, paningkamuti nga imo ning ma-hide nga application. So karon, for example, mao na ni ang cellphone sa imong partner. So, ito lang ta sa Play Store. Atong i-type ang view deleted messages VDM. So kani siya nga application, na siya 1 million plus download. So i-install lang nato. So kani di ay nga application mga kabay, iyang ma-recover ang mga messages once nga na-download na nimo karon. For example, na-download nimo og Monday. So gikan pagka Monday, ang mga chat na sa Monday hangtod na kung kanus-an nimo ni siya kuhaon or i-uninstall sa cellphone sa imong bana or partner, mo ray iyahang ma-recover. Pero katong previous nga wala pa nimo ni na-install, ang katong ipang-delete niya nga messages ato, dili na siya ma-recover. Pero karon nga na-install na nimo ni siya cellphone sa imong partner, magsugod na ni siya og pang-save. So kung weekly mo uli ang imong bana, so ni larga siya og Monday, so imo na ni siyang gi-install pag Monday. So kanang Monday to Saturday kana pataas, mao na siya ma-recover niya ang mga gipang-delete nga messages ana. So i-open na nato. Accept. So ang gusto natong i-recover ani kaning messenger, so add. Okay, allow. So notification VDM allow. So balik ta. So sa messenger, tryan na to og chat. Hello babe. Hello babe. Babe, I miss you. Oh, atong paabuton nga dunay mo chat niya. So, okay. Naana. Hello babe, I miss you. Kani nga chat ato ning tan-awon dito nga application. So dinhi. So
One conversation unread. So, dira. Okay, dira. Hi, babe. Hello, babe. I miss you. Okay. Naa siya. Tuos ba na to? So, os ba na sad na to? Kanus a ka mo ari babe? Okay. So, pasensya na guys, kahina ang signal. So, diran, anasad. Kanus a ka mo ari babe? So, atong tanahon dito sa application. Okay, di anasad. Kanus a ka mo ari babe? So, nara. Ato nasad punan ari a ko babe asap na jud. Okay. Di anasad. So, nag-chat na sad. So, ari ako babe asap na jud. So, ato ni siyang tanahon dito sa application. Okay, tiara. One chat ay. Ari ako babe asap na jud. So, from Joy Malumoy. So, karon kay mauli naman siya, iya ni siya nga diliton nga conversation. So, aron di siya mailhan nga doon na siya ka-chat, iya ni siyang diliton. So, i-delete niya ni. Delete. Okay. So, inigtanaw sa iyang asawa, uy, buutan dahil akong bana no, or akong uyab kay wala man dyan nag-chat niya. So, karon atong tanahon kung nakasave ba to nga mga chat messages dito sa application. Okay. Di ana. Okay. So, ang iyang gi-erase nga conversation naara gihapon. Okay. So, naara gihapon ang iyang gi-erase conversation gikan ni Joy Malumoy. So, maghimo na sa taglain atong punan gikan sa iyang laing babae nga ni chat niya. So, for example, na nasa ni chat niya nga laing babae. Hi, mahal. Kumusta? Na nasa ni chat niya. Okay. Okay. Naana pod si Lovely. Ni chat na pod si Lovely. Way po angod. Lovely ko. Okay. Punan pag yun nato. Kimingaw ko nimo. Mingaw ko nimo. Mahal. Oy. Okay. Okay, naana. So, kimingaw ko nimo mahal oy. So, ato ning tan-awon dito sa application kung ba siya. Nakabay bago nga chat. So, kung pananglitan, dili pa siya makita, imo lang siyang ibalik-balik kaniya from Joy. Karon atong paabuton nga kaning kang Lovely ko makita siya dito. So, depende na siya sa inyong internet connection. Kawas ra gina siya. Basa ra gina siya diri. Ma-save ra gina siya dinhi. Punan na to og chat. Aron makita gid siya dito. How are you, mahal? I miss you so much. So, pabuto na sa nato nga dunay mo chat. Okay. How are you, mahal? Okay, di ara. So, kani. Ato ni siyang tan-awon dito sa application. So, nag-loading. Okay, di ana. From Lovely ko. Okay.
How are you, mahal? I miss you so much. Okay. Naa na siya'y message gika ni lovely ko. So ato pa to siyang punan. Gimingaw ang iyang mahal. Gimingaw sad ka ako. Mahal no. Okay. So i-refresh lang yun ninyo kung wala pa siya makita kay tungod rasad sa network sa signal. So di na naabot na. So gimingaw sad ka nako mahal no. So kani ato ning tan-awon diri sa application. So diri. Okay. Okay, di ana. Di ara. Gimingaw sad ka nako mahal no. So kani naa na siya din he. Ato ra pud siyang i-erase sa Messenger ang convo ni Lovely. Kani ArisOne na sad ni inyong partner kay aron dili siya masakpan, so ArisOne. Okay, wala na. Gi-delete na siya tanan, so wala na. Atong tan-awon didto kung naa bagyapon. So kani. Okay. Okay, naaghapon siya ang mga messages, mga chat messages. So, kani, naaraghapon dinhi ang mga chat messages sa mga babay sa imuhang partner. So, kani, ang atong makita diri ang mga chat sa mga babay sa imong partner. So, kung ang imong bana dunay ka-chat, ang message sa iyang ka-chat mo imong makita. So naa na kay clue ngano nga naka-message ni nga babae sa imuhang partner. Mao na to mga bay, atong masakpan ang ato ang mga ka-partner tungod ani nga application. So kani nga application para di siya mahalata ato ning pangitaan nga matago, pangitaag pamaagi nga matago. So dinhi halata man siya. So itipon na to siya sa daghan. Dinhi atong itipon. So, okay. Di na malata ang application atong gitaguan dinhi sa iyahang cellphone. So, sa di pa di ay nako tapuson mga bay, ipahibalo lang nako nga kani nga video nga akong gibuhat karon, ikaduha na ni siya nako nga video nga Bisaya tutorial. So, katong wala pa ka view sa akong unang video, bahin to siya kung unsaon nato nga mabasa pod nato ang sa mga ni text sa ato ang partner nga gipang erase niya aron di sad nato masakpan. Ako lang ibutang sa description box ang link para matan-aw sa mga wala pa makatan-aw. So mao na to tanan mga kabay. So thank you very much.